Kapag natuingon, di ba? Ito na ko, ban? Amerika kay pait kidriya ba? Kuha ni mami dito ba? Ito na ko manarbaho. Dali ako di kalit-kalit maganahin mo ba? Ano tayo nabiyan? Pre, I'll go na. Ito na mga Amerika. Salamat. Ang pino, pre, ha? Mingo. Pre, ako. Samtani, mga abroad na lang siguro tani. May pa. Sa mga abroad lang tani. Am ka mga abroad. Sigasa. Kamu dra. Murag kwan eh. Kamu, asa mo? Ay, depende tani mangita ta ka na yung apply ta. Nakatrabuhan. Asay Abroad ta, kape kay diri. Basta tabukunog dagat, abroad na na. Kapan, asa man ka? Kaya ni pre, asam ka ni. Dili ra guro ko pre, di mo kabalo mo sulat gud pre. Yung balong latong pangalan yan eh, pre. Mga abroad gid mo dai. Amping wa. Amping mo. Emiya, wala wa. Paita ni. Wala tay kauban, di niya mo tayo ba. Ay, monkey, monkey. And I doktor, and I 2,000 years later. Si Pari Dudoy man ako. Kauli na di bata di ay. Pre! Pre Dudoy! Pre! Kumusta ka pre? Sino ka? Grabe po ni pre. Oy, ingno naman grabe. Sinuka, si sinuka pre. Dili ko sinuka pre oy. Nuwa mo na mo pre. Ano? Hindi kita maintindihan. Grabe mo po. Hindi na magkakabalo kasabot og Bisaya pre. Nag-abroad na ka pre. Dili na kakabalo Bisaya pre. Ano, natamimi ka no? Ano? Natamimi kayo ano? Sa pre nababalo naman lagi ka pre. Mo ako sumukin. May atuon pa ako. Grabe mo pre oy. Grabe hilasan as ko mga amigo. Dili bura wala nakaila sa kuwa. Naka-abroad sa gani. Pre! Kauli na ka pre. Kumusta naman ka pre? Tigaan mo pre oy. Wala pre. Pre, kumusta naman ka pre? Gimingaw na kog may sa mga pre pag. Dugayan mo sa abroad pre. Karon ka kablay pre. What? What are you talking to me? Do you know what I say to you? I never know you. What the way? Gihimo naman kong karabaw ani. What? Ilasa na ni mo pre oy. Di na kakabalo mo Bisaya dai pre. Sometimes it may be before do I know that I'm looking before to you to me and ever go. Grabe hilasa na yung kaayo eh. Excuse me, I have been looking for and I will go to. I do not talk any people in this world and I know never you. Sakit mo ito bata ah. Mas dindot gwapo ni sundan ako ni. Hey brother! Yo! You know me? I never know you! Who is that? Yeah, I'm rich. Ala, nagkanan nila din nanguli na di sila tanan di ay. Basin ako'y pasalubungan nila tuon ako pe. Kumusta naman mo? Oy! Kinsa to? Aduh, kid. Andil ya, mamamay ako. Sino ka? Subo ka? Sino ka ininom? Oh, yo! Grabe, ilasa na nyo pre. Uy, di na manguan sa... Hindi na mamansin sa kuha. Ako ba, amigo kayo kung tanaw sa inyo ha. Taon ko istorya sa inyo ha. Nagkadaon kong tawag luto. Bertuan mo taban ako, pero di na wala na mo kaila sa kuha. Sige na, tara mo. Pre,
Basta naman ka. Ay, Rato ba? Wait! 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 How dare you! Shut the rock!